Bisan unsang adlaw karong buwan sa Agosto, kitakda ng gub-on sa buhatan sa city markets ang mukaba sa 633 ka mga depektibo ug wa na lukatang nga mga timbangan ato sa operasyon sa maong buhatan. Matud ni Robert Barquilla, ang city market administrator, ang mga timbangan nga ilang gub-on mao kini ilang nakolekta sugod pa ni adtong tuig 2022 hangtod Hulyo karong tuiga. Ang ceremonial nga pagpanguba niini pangunahan mismo ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Natay plano no with acting mayor nga magguba gyud ta sa mga timbangan katong na-confiscate na to mga guba na karong umabot August 19. Nya kana nga mga timbangan na i-appeal nato ang last year nga na dakpan ug ang previous year nga na dakpan. Base sa datos gikan sa city markets, nakakumpiska sila og 297 ka mga depektibo nga timbangan ni atong tuig 2022. Sa tuig 2023, nakakumpiska sila og 230 ka buok. Samtang karong tuiga, gikan Enero hangtod Hulyo, moabot sa 104 ka mga depektibo nga timbangan ang ilang nakumpiska. Kabahin niini, kipahimangduan ni Barquilla ang mga manindahay nga magtinarong og dili gyud magbinuang sa ilang pagpaninda. Sub-sub naman ang atong pagdakop ana mga timbangan nga kaning naay defective na apoy siguro nga gitikasan ilang adjason. So ang ako lang siguro pahimangno nga palihog di lang gyud ta magbinuang sa kamerkaduhan. Kung kuan gyud magtinarong ta kadtog yung sakto nga timbangan calibrated nya with sticker gani siya nga from kuan sa atong opisina. Kipadayag sab ni Barquilla na kung makita nila nga magsigi na ang violation sa maong manindahay, mamahimo silang isuspende sa ilang pagpaninda tungod kay seryoso ang iyang buhatan pagpatuman sa Operation Timbangan.